Guys, paingon mi kang madam kay magpalit ni sa isda. Ya kay naamang ko'y utang dani. Madam, akong bayaran ang akong utang. Pila ganito ah? 1,000. Bitaw guys, katong dagko kay nga isda. Gipautang to ni madam sa ako ah. Bayad sa tan. So karon, pila man to akong obligasyon? 260. 260. Kana isa ka kilo. Isa ka kilo. Isa ka kilo. Isa ra ka kilo dana damha. Pila ka buksulod sa isa ka kilo? Unom? Dili, sobra. Ah, 7? 5, 7. 7, o sige. Kay si Utik dili man magpapihar, isa ka kilo gyapon ang iya. Isa kilo, sobra na na Oh. Isa kilo gyapon. Kang mama isa ka kilo. Dam utangon ra ba yan ma? Labas tayo guys. Kana sa isa kilo na yun. Oh. Kang tata isa ka kilo. Daghan man kaayo ni ti. Oh, kami nga pamilya ti daghan kaayo mi. Oh. Oh. Kang ma asa unsa man ni imo ni? Kana kang mama? Imo ni Lin? Napay isa ka kilo kang tata. Ihatod na kang tata ug malin. Ala gibiskot na nagtulog na. Ang ako ati walay tamban. Tamban lang ang ako. Ay, tambo. Nakani ang mad. Ulo na. Ha? Katura ulo. Wala kang tata. Oh, kang tata na. Kang tata ni. Pila naman tanan? 4 kilo. Pila ang kilo dana? 230? Oh, 200. Sige. Dugangi isa ka kilo dam sa ako. Oh, lapas di kay David. Di mo bahaw na ni. Kulangan isa ma. Sobrahan na lang tayo. Kana. Pila tanan? Tuma iya mama. Iya mama. Dili na iya ka na bulis niya. Maunang ako Adam. Oh, Daw katong ulo. ulo. Di ara. So pila tanan? I-charge lang sa barangay, okay ra? Pila 230, 1, 2, 3, 4, 5. Kwintalan, 230 times 5. Sus, dali ni. Naradam kani kalkyo. 230 times 5. 3 times 5. Ito man ak 2003 naman yung una ak. Times 5 plus 150. 150 plus 150. 150 plus 260. 114. 114 na lang. Hello, very good kaayo. Hala, salamat kaayo, madam. 14 na lang. Pwede unahan lag 400. Dam, hawiri sa 400. So, quiz na ta ha. Kuhon, mag-utang, ragyapon ko dali ha. Mag-utang. Kuhon, mag-utang. O saadaan ba kay? Di biya nato katag-an kay ang sweldo biya nato kay. Utang mo yapon guti katong bitong isa nila kauban ko si Alma ba? Si Alma. Ah. Tanganan mo sa tanganan ni Riripod. Oh, ang sweldo dam karon adlaw sweldo na apa pagkaugma wa na kay ibayad man sa utang. No? Kaya na mao na nagbayad sa 1,000. Mao na man ang kuan. Agoy agyaan mi isda noon. Ihatag naman lang. Di agpalit pa ko dito sa kuan tik. Bahog sa kuan kang Daniela. Uy, salamat kaayo. Ako una na ko. Kabuang man nga una na buang. O karon na dong, balik pa dong. Ay to sa pa di murag na apay kuan dito. Murag na pay kuan. Napay gabon sudan sa iro.
Ugma na lang. Ugma na lang sad. Kaya lain na po na natin. Ay, pa sa kupan? O sige Ta. ta. Ay, matulin ako ah. Sige. Kaya palit sa pan kay Arma sa among pan. Pan, putsad guys. Palit putsad tagpan para kaon ang tanan. Nya. Oh, dehara ka wala. Ang bugas. Ugma na ko magpalit sa bugas. Kay kapiki naman karon. Isa kasako akong hatagon sa ilaha nga bugas ugma. Puhon. Nya, bayad pa sad kog utang dito sa bugas nga giutang nako dito sa kuan ilahan ni Badon, gidala dito ilahan ni Mother Earth. Igo-igo ra gid sad ang kwarta. At least ag pagkautang ta, pakabayad ra pud sad ta pag panahon sa sweldo. No? Pero dili ra ingon nga akadasdasan guys ba pareha sa una nga kana ang agka problema jud ka pangita sa kuan. Gato pa tag sa uma kayo protika. Oh. Na, karon agka arang-arang na karon kay naamay agka hinam pagka buwan. So makautang ta. Nakapamalit nami sa pan. Kang mama, pan guys. kang utik, kang tata, kang lilin. Oh. Apila na ko silag pan pod. Salamat kayo. Kay para nay masimo-simo. Guys, diyan ako diri sa bukid sa ilahan ni Mother Earth. Nya ako ning ibutang sa sarip ang isda kay ag-edit pa ko sa video. Hawiri sa baby. Amay mananay. Hawiri sa di. Pagkaon na may panan na. Ang mga nag-atak-atak diri barkada ni Doy-Doy, di ara. Mga gabaan naman siguro ni sila. Di ay makagaba. Tupay isa. Gabaan na. Naapay. Unsa may yung gipulutan? Asin? Asin ug tuyo ilahang gipulutan, guys. Nitgit malagi ng kuan, malagi nagpasigas suga. Ante? Ari panyapon ta. Busy man si Iriluna sa iyahang katiksmit ah. How are you, Mother Earth? Busy lagi ka. Human nakagpanyapon? Mana? Ay human nagpanyapon si Mother Earth. Di na ta maka kuan maka ala isulod sa din ako sa kuan di. Sarip ang akong isda Mother kay basa maka kuan na ba ni ah. Narangi mo maa. Abli sa lang palihog ang ref lang de. Plasta sa ayo. Narangi mo Mother. Da. Isda naman. Pan.
Makaisda, mother. Gihatag ni Kapitan. May, wala, manigion, may! Kapitan ko lalo. Ngano wala man nagion ang imong ref, mother? Nawa na madaot di ka na akong Sugas yung plato, yung tanawon. diion nimo ha? Sugas yung plato. Hugas siya plato pero nagtanawa siya dani. Adik mo ni si Mother Earth sa mga ingani. Drama. Kani, adik ni si Mother Earth. Gion mo te? Gion ani mo? Gani. Ari si Papa Mother. Naman si Mimi dani. Di lagi kanina maghawid sa cellphone. Hawid sa cellphone. Ang mga bata karon cellphone na ang kahawiran. Cellphone na. Diawat sa mga bata sa una nga. Kinuok ko. Guys, si Doydoy, mag-prepare na po si Doydoy karon sudan sa panihapon. Asa naman ang sudan? Giyon sa manini mo? Giyon nasad ni Doydoy ang isda. Sabaw ang tani adoy. Nanay yung sinanay ng unon daw. Nganong giyon manitik? Ag sabawon makani ah. Ha? Paunon ni mama. Na Mother Earth. Ay di ara guys. Magpugong si Mother Earth na. Gion-on na ni Mother Earth. Gion-on tanan. Agibahin para napudsad sudan ugma sa buntag. Nya kay nangakatagay naman ni sila. Oh, ambot lang dani og asa ni sila nanguhag tagay nila. Muna daghan kwarta. Unsa man ni ah? Inya mo ni nyala? Ngano man nagisud sa rep sa kani mo ni akong pan guys. Thank you merci. Wasa ni merci nahatagan sa panda. Ante merci. Tagaan na ni, kuan. Ha? Tagaan na ni. Ante? Pan! Atong hatagan si Ante Mercy sa pan. Yo. May pan, dihatag sa kuan. Ay, naghatod na sa pan? Naman. Si Rilona, nadani si Rilona oh, nag-atak-atak. Salamat. Tagay na sila. Tagay ka? Nay, nagtagay diri guys, oh. Atong tan-awon ang mga nagtagay diri. Asa man tong kuan? Asa man tong andi sa ni Mother D. Ikuan sa ni sa flashlight Mother D. Kani ikuan sa flashlight. Asa may flashlight dani? Di ato pag. Ha? Ara. Tan-aw na to ang mga nagtagay diri guys. Mga barkada ni Doydoy tanan. Libre pili na, libre pili. Ay pasaw. Ay pasaw Luy. Na nagpasaw na si Luwid. Si Loy. Si Luwid na nagpasaw na si Tantan. Ako na barkada na. Kani barkada ni Doydoy kuno. Ayos mong yapon, kaya ako nabusing. Nahulot tulugan yung duha? Torang higa ng isaw. Ila pulutan, asin. Dia apod, igagaw gyapon, BJ. Kani igagaw ni silang duha. Uyuan mo muna eh. Oh, uyuan na. Oo. Dia pa isa sold out na niya. Kani mo wala na sold out, guys. Atak-atak. Dia pa isa, napay isa. Daghan kay mga kuan ni Doydoy. Kaayong adlaw sa inyong tanan atong tan-aw diri sa gawas kay nagmaniho si Mario sa iyahang recipe nga baka. Bakakon. Ito. Ito. Unsa? Medicol. Asa medicol? Ako naman ako ulo buntian din ako dinyo. Agsaliman sakit ang ulo niya sa inuma. Hilamon isa ka adlaw ha. Gigagmay ang tanin nimo pagkuan. Jesus Ginoo ko. Unsa man dinhi adi ay? Ay, Ginoo ko kadagko ba kayo niya na apay balhibo. Ay, ka-presyo kayo. Ginoo ko. Gikuan tanig balhibo ho kiskisan pa. Dapal na ko.
Isa na. Isugid ko, ilibot kita nagtrabaho. Magaling trabaho. Agoy. Itong taon na rin ito, kaya di kapoy. Da. Kaon kapoy. Yung nga nung kanin sa imong gipangayo. Katong unod unta. Ulog. Ansa? Uyon? Titingnan ko. Hindi mo manito mamaod bago yung bata mama. Bata mama. May unod. Imposible. Niwang Kaniway. kaya maboy. Ha? Niwang. Niwang din nga baka di ay? Palit mo sa raya daw tiil. Nanong niwang man nga? Kuan man? Wala kaon. Biguang na siya. Kuan nagkaon. Mao din nag-ihaw na ni. Kaya nga naman giihaw ni Ihid man ihid. Ihid man ihid. Niwang nga ni nga baka di ay? Kaya man mong puto. Ha? Kaya siya. Puto na. Sa limpyo di ay na? Kuan ta nagkuan? Siya lagyan din eh. Siro rin. Nawa na ang ito'y nag... Kaon ito yung ma. Ha? Kaon nito rin. Kita na dana sa kuan? Patao. Bunga mo. Kadulot pang balay ka. Kung nakumanig ito ano eh. Subang eh. Natuan na. Tara. Na impas karon nawa na. Na nagkaon na hinuon na ako. Parang rabis ha. Di magkuhan. Bumang. Rabis. Gumas imong mata nga di man na bukog. Ito ang buong-buong. Kaon na. Na mabukog ka na ah. Gawin ito bukal. Buto na. Nakabaho na siya. Dara. Kaya nang ipon na lang nga lima. Kuhan. Aman to si Kuhan. Nila. Uy. Si Kanyo. Wa man nagkaon mo. Dara. Oh. Asa labad ulo dayon. Dani ako lang. Utok ko kung ano ko. High blood siguro ning buang. Magpabipi ka. Ulo mama. Adapit kang labad ulo? Di ka Napakabon ko ulo pag silig na ko dito gahapon no sa daw. na mga ito'y nagkaon na sa kuan oh. Tutoy. Kani. Wala na tubig. Unsa man ni giputos dani di ay? Unsa ni ah? Unsa gihaling? Tabako? Pamahaw ta guys. Inunan ang sudan. Yan ang sudan. Sayo nagluto si Mario kay gigutom ko no. Pwede gutomon nga. Sige lagta. Sa oras naglakaw kaghapon. Ha? Sa oras naglakaw kaghapon. Wa pay pamahaw. Nagta na. Oh. Kinsay dili gutomon, kinsay di kutasan dana. Nga buntag pa. Lakaw na kay ta madayon. Oh, di gutom. Muna diha Mario. Kanunaya na. Aron luoy lang imong lawas. Di ba guys? Luoy lang ang lawas. May kanunay tabaskog. Ha? May kanunay tabaskog. Si Mio ako na siya. Si Mio gi pakaon. May kanunay tabaskog ha. Ganin niya kuha sa kuan. Ice guys siguro ning isda ah. Hindi akong gipalit kagabi guys. Nga naapod sad ko gipalit kagabi nga kuan. Nanghugas na ko magkinamot kata. Na ko gipalit nga kana ang ulo sa isda nga dagko niya. Naapod sad bihod. Ganahan ko sa bihod. Lami. Papa. Mga na ta papa. Okay. Kaon na ta papa. Tutoy. Dani ta makaon.
Impas di ta kakaon dani kay na. Awa. Oh. Duol dayon. Okay. Hawa to te. Na di ta makakaon dani guys. Dili ta magkaon. Aw. Dani na lang ta magkaon. Lag kanang ito inawa na ginaang ito yan na. Na nagtilap-tilap ang kuan. Ito. Di na sila kakaon kay gahi man ang panit. Isa kadulot. Kaon ta. Dami na lang ta kaon. Kapag sayaw-yawa diha kay basig na. Basing kagi karon na. Ikaw mo'y buot ni Tornino. Tornino nga gwapo. Very good. Si Doy nagpalit sa panakot. Nganong nagtawaga man ni si kuan? Nganong tawaga man ni Tawaga ang ibus nanay nako. Kasi may tawag dani. Ako din nagtawag. Ay, akabuang kagaling. Itawagaan niyo po ganito yung nanay. Ha? Tawagaan niyo para ako cellphone. Lisod po og ako ang nagdayal no. Nga dani raman ko, natingagan ni ko. Tawag kuno ko. Tawag kayo po sa nanay nako. Nawag niyo po ko. Tawag kuno ko. Di ba? Pag ana na ko doy, nagring ang cellphone dito. Agbahuta kagaling tik. Nasi utik. Kuragi. Guys, naami mga bisita, mga dato ni sila. Datin. Nya si Doy nagpalit lagi sa panakot, naluto na ang kuan. Ang giluto ni Mario ay hapagi panakutan. Muna insakto niluto. Nya naa si Mother Earth Dani og si Dunya Utik. Ang mayaman akong mother, Diara. Mayaman ni siya, guys. Mayaman. Hello, maayong udto hapon. Yang gidiyaan si Mimi. Dapat imo tong gioban si Mimi kay ang kuan alas 12 pa man, Ay, alas hindi 2 pa man. uban, nagilaka. Uban. Alas 3 pa man kay ilang kuan. Ay, alas 2 kuno, at tinumog sila. Ano pa may urok na alas 12 pa man. Namo kami. Diara ang panakot. Si Mio, oy, ang katong kuan, ang katong bukog nga gihatag nimo ni Mio, dili to nimo kuan-kuan ha. Kay agkasuko siya. Tama? Oh. Yan susuraan ko na to. Akong giingnan guys nga, Mio, ambi ng bukog de. Na siya. Na. Digi ka magkuan, digi ka magkuan-kuan na to, paakong kagib. So, maniwala paniti. Ay na. Limpyo na. Ay napo, ang kani ang style kani nga. Tingala gani ko. Sa man nga pagka kuan na pahiwaa sa panakot nga, wa manigi. Na, dahil kay yuta. Simbaloy, Mario. Nya karon kay wa pa man lagi naluto atong tan-awon ang yahang giluto ni Mario. Ama na imuhang kuan. Kukuha dito. Na ganiya gyud dato kapoy kay baklaya. Dala ko. Nanaray lang. Asa kapig bakla am ring motor di ay? Data ba pangasol? Ano magibili na motor? Nga dito lang mailang. Ring repalit dani. Sintro. At bahuta. Gidala na ako motor dito tamay lang mailang. Dinag-imo ni ako kay sakyan. Di ra ko pakatahas na doy kay danlog kay diha. Turay mo motor gibili niya ilang mailang. Unya, Ang iya motor gikan din he. Mo yung gisakyan pa yung lang mailang. Ang pa yung sa sintro, imo motor. Gets mo? Understand? Si Doy kani. Kani si Doy magud sosyalon kini nga pagkaulitaw. Siya no kwarta. Ambot lang. Ug unsay nakasosyal. Yun sa tay sa pa. Ay sa pagchika, tay sa pa. Unsay giingon? Tay sa pa. Unsay giingon? Ha? Unsay giingon? Ingon yung lulo gabi nga, aman sirkan. Pagawa sa dineh. Wala pa din yung barkadag, biyaan. Kapag nagkatulog na kay sakit ang ipon, kay pagawa sa dineh. Kay nagtagay man. Nahubog ng gihak. Si Awagin ko na bali-bali, ay akong tawag kao, de, kaya kong bali-bali. Lolo. Yung papa. si Papa.
Ag-abay to siya nimo ma. Wa na panahon. Wa day panahon kuno. So karon atong tan-awon ang recipe ni Mario. Kaning recipe ni Mario, wa din dito. Then naulahi magud ang iyang kuan hala. Imo ring hatagan na ni si kuan. Agoy Ginoo ko kadagko ba kay dani sa hiwa. May nangidagko kay Natanawa guys, naapay balhibo. Nawa na ito. Gina ilunod ang kuan. Andi sa dik tilawan na to humok na din na ah. Wa man tanlan. Gibutangan matanlad oy. Man ang gawa man ang gig. Simba ko. Wala na ba na asin eh? Diretso ra pag. Hawiri sa diyo. Okay. Okay, ginoo ko bayot. Okay. Andi ang luwag di atong tilawan di. Atong tilawan. Ay kurawa sa diyo. Mio! Wa na ka ng ublig ma. Sulod ka na sa kuan. Isuk is Mio na. Ha? Isuk tayo. Unsa? Isuk Mio. Ano man? Dulang doy dito sa kuano ya. Ha? Nganong gihatagan man sa lagi nagbukog lagi Mario? Ara di? Kuan dito. Inya, Kadto man doy ko plate. nakakuha ka palit ito wala. Nangawag mo sa dito. Kato ara kaw. Wala kanang iring. Kaw at Nga, sa bahala ba? ka diya, di ko. Mio, andi di. Andi na di. Andi na di. Mio, andi na di. Put siya. Ala, kasuko siya guys. Ha? Dito. Andi na Mio di, andi di. Andi na ambi bi. No. Ay, suka na. Maunsa man ni si Mio guys. Mio, andi di. Andi bi. Ano? Gihatagan man ni Mario sa bukog. Bukog sa kuan. Andi na Mio di. Andi na di. Nanayati na. Wala di ni siya pwede nga iyang duaan. Bukog. Unsa man na ah? Andi na di. Isuk is Mio. Mio! Tibala ka Hala. sa kwalto te. May platito sa midi. Kuan ito din. Ay, naon. Hoy, Mio ha? Kadlok naman ang tadani ni Mio. Ihatagan sa bukog. Mangunay na gina siya pamaak. Yan. Dili siya ganahan nga ang yahang bukog ag Abi kuhaon. siguro niya kwaon. Andi na Mio de. Da, suko siya. Mio, andi na de. Andi na di. Andi na di. Hoy! Ay pagbiliban ha? Doa ka ni day. Kanina kam ni Mami B. Kam ni Mami amo Mio. Mio, ali di. Ali, come here ni Mami di. Ado yo. Alang ano day. Mio, come here ni Mami. Ali. Di, andi na di. Alang ano nice. Andi na di. Andi na di. Suko siya nawatan na siya sa. Hala. Nagtago gud siya guys. Dili siya ganahan nga agkuanon kuhaon ang iyang bukog. Bukog na siya sa tiil. Di andi na Mio di. Mio? Andi na di. Andi na di. Andi na ba? Di andi na di. Andi di. Ambi ba? Hoy, binibad kay ka ha? Ngano man ka? Ha? Mio, ambi na be. Kinahanglan dani kung naayang duhaan, dili ilugon. Kay ngano masuko siya, mamaak. Mio, andi na Mio di. Andi na Mio di. Shh, Mio, andi na di. Suko si Mio. Ayaw biya ni. Uy, ayaw biya to dool na to. Kay mamaak na siya. Ay, ito kwa ah. Kay kaganiha. Mura sad siya na suko kaganiha nag-anak. Say pa kuan mo day. Kapag kwa litro dito ka. Naa karon ang kuan, ana ang internet connection mag-ana diri kay pailisan ako sa kaning modem bay tawag ani.
Kay grabe kay kaluding kaayo diri. Lugusa paka-upload. Dugay kay paka-upload di na gani paka-view sa video. Di na paka-play sa video. Mao na nga akong gichatan si sir ko nga Ginoo ko ati man na tawo ni diri sir kay ang kuan loading dili pa ka upload, dili pa ka video sa video. Gibayaran na ng coke di ay? Dira oh. Wa na di kakahan sigarilyo ni Mario. Impas. Auntie Nisa. Manututo. Ali na kay naluto ng kuan. Gidala na mo dana. Gidala na di ay si Auntie Nisa guys. Hala. Humok. Ay pa na natin kay napaakong di dana. Impas gina imong latbi. Ali guys, panyugto na ta guys. Dadi ara. Tuyo, tuy. Kanto-kanto karon ang kuan. Sama na ano to? Kanto video. Pag-press adya doy. Ay si Mario Jose. Ano mga ito ikaw lang. Madani ka mao kay para atubang ka dali sa imong video. Ito ba mo na? Buhay baso nay. Dani man kapabor sa imong hadana. Nana rock, ang sakto na. Kay ako dani pud sad ko. Agay. So karon mga unta. Ako plato pa. Pag-pray na doy. Dara. Ano sa video? Agon sa? Agon sa? Siguro kita sa Pag-pray na ma. mangal din na siya. Ay say pasumangil ma sige na ma. Gina. Zaman tapos tanto ang plan. Kapag salina. Amin. Amin. Si Daniela. Wa dikat doy. De atong pilion dani ang. Ay be pag duol-duol na to sa kang Mio ha. Si Ruben. Naman. At pamaak lagi siya. Ag-anak siya. Gasan gina ko to kay iya man kuan. Gani ayaw tong kuan na kay na. Panyugto to guys. Na. Way sabaw man lagi. Higmala gani. Basta ba? Pila na bawa na to na takam. Nawa ni silihi. Ito ni. Ano sige? Agoy. Hoy, ayaw pag kandoy. Ay pag hulog sa bukog. Dapo kay mo. Dahi man. Ang tulog. Kuan pa niya, suruin imo pa niya tak ako. Buhay dula. Ang yung video tik. Okay, nagkanam kakot ano imo paglunod. Ha? Nagkanam. Gaya ko sibuyas, bubya. Sibuyas. Sibuyas. Saan ang pagkakuan na eh? Be? Ala na eh. Andi na platito, bibi. Platito. Kana. Kasam na Agay! Musical man mo ah. Agoy mo ah. Nahulo. Abi man ako wala. Dek. Na. Danghag ko. Danghag ikay ko kay ngano. Ala gikauna na ta itoy ho. Ala impas na Mario. Di ka nung nga, baka na. Naa maday ni ko andi ay gipiskot na man ni lasa di ay oh. De. Di ba correction kayo kami baka man na. Muna na ampay nila. Sa. Di ara guys oh. Mga enta Naa may guys. bali. Basta di bogot or balibo. Mga in. Kani halang kayo oh, isuka oh lasa. No, hindi ko lang. Lasa ah. Hala lami kaayo oh. Tawag guys. Uy, Ginoo ko nag langoy-langoy pud sad ako sa nina. May oh. Nawala lang yung pait. Hindi to pa idot. Ano naman? Basta tilaw pait.
Ngaon. Pati na. Ang nindot dani guys kay dapat gilapuan di sugba. Tambok siya kay. Ha? Tambok yung sabaw. Okay, no, eh. Tambo kay ang Sabaw. Sabaw tambo kayo. Tambok yung sabaw na. sabaw tambok. Datang yung sabaw ba? Manika karning baka di ay. Di ako piri. Kay ihaw. Nahumok di siya guys kay ngano na. Bega niya? Ayun doon sa mga eh. Naudi ko tagay sa inyong ihawan. Inawan gay niya. Gibaligya maguto mother. Nya kani. Dihatag gani sa iya ha. Naon. Lami man pud ay no. Papa, taga ikuko papa. Hindi mo ako na ipakaw ko. Unya napakog ang ulo. Ano pa napakog? Dala. Dali sa ipakaw ng ulo. Ano pa napakog? Kaya oh, kakata. Posible na napakog. Magkuhan ka kay magpa-check up ta, bahig high blood ka.